siya, Lord, una sa tanan. Pasaylua ako sa akong mga sala, sa pulong, sa buhat, sa una-una. Ug salamat nga kanunay ka na mati sa akong mga pag-ampo, Father God. Salamat sa kapasayloan nga akong nadawat. Ug salamat sa gahom sa balang Espiritu Santo nga mo'y mag-guide sa tanang mga pulong nga manggawa sa akong bakba. Holy Spirit, gi-acknowledge ko ikaw, Holy Spirit, ng orasa karon nga ikaw mo'y magapamulong ang pulong nga gibutang nanimudaan sa akong bakba, sa akong huna-huna, sa akong kasing-kasing. Salamat nga mao kini ang mugawa sa akong bakba. Ug salamat kayo, Father God, Lord Jesus, Holy Spirit, na ang tanang nakapamati nakarealize sila ang imong pulong, Lord, mao ang angay nga tuhuan sa tanang mga katawhan, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Mga igsoon, kining akong kuan, mga igsoon, murag isip sa marini siya. Makahibalota nga sa pagkatao ni Kristo Jesus, gipadala gyud siya ni Father God diri sa kalibutan aron pagtubo sa atong mga kasalanan. Sa diha nga si Jesus sa nagsugod ang iyahang ministry sa kuan 31.5 years siya nagsugod ang iyahang pagpanudlo. Nasayod bata? Ang nasayod ani kadto lang nagbasa, pero ang kadtong wala nagbasa, wala pud sila makahibalo. Nakahibalo bata unsay hinungdan sa kamatayon ni Kristo? Sa mabaw nga paagi maulang na nga giluwas ta niya. O giunsa man si Kristo, gipatay siya. Unsay hinungdan? Tungod sa mga kasina. Tungod kay nagwali si Jesus Christ with authority nga gihatag sa amahan. Unya kay ang kadtong mga didto sa templo nga mga pangulo sa simbahan, mga pare, mga ansyano, unsa to didto nga uban, nagtudlo sila, walay otoridad. Karon kay nasina sila. Kani sa mari lang niha kay taas kayo ni og atong kuano ni. Nasina sila kay nganong si Kristo nga nagwali sa maayong balita kung naay masakiton, maayo man. Natingala ang tanang mga katawhan, mao gani hinungdan nga gisunod-sunod nila si Jesus Christ. Kay natingala sila nga ang mga tawo ang mga tawo nga nakabati sa pagwali ni Jesus, apil na ang healing. Nasuko sila kay di man sila kay balo maghealing. Dili sila kay balo maghealing. Kay diin ang healing nagagikan gikan sa amahan. Tungod kay gihatag sa amahan ang iyang bugtong anak. Ang tanan nga kuan gihatag na sa amahan, ang tanang gahom kusog, ang tanan nga mga katingalahan gihatag sa amahan, mga milagro. Mao nga si Jesus nagwali nga may milagro, nag-ayo sa mga masakiton, mauto nasina ang mga kadagkuan sa templo. Kay ang gihimo ni Jesus dili nila mahimo. Maunay hinungdan tungod sa kasina sa mga tawo nga wala sila'y authority nga muayo og mga masakiton, mao nga gahuna-huna sila nga si Jesus patio na lang nila. Na walay gugma. Nag-ingon ang pulong sa Dios nga pagkuana ni Father God kadtong masakiton nga kiwi og kamot nga giayo ni Jesus. Niingon siya nga niingon ang mga kuana, angay ba ka na nga himuon sa adlaw nga igpapahulay? Unsay gitubag ni Jesus? Kinahanglan nga mas importante ang pag-ayo kaysa pagtuman sa kasuguan sa tawo nga gidala ni Moises. Mauna ang gikuan diha. Maunay hinungdan nga wala sila'y kuan kay kulang sila sa pagtuo. Mauna nga nasina sila ni Jesus kay wala sila'y otoridad. Ila na dayong gikuan sunod-sunod si Jesus kun asa kay tungod kay daghan na kaing gipangayo, nangita sila bikil, daghang mga bikil nga ilang gipangita para lang si Jesus mapangitaan nila og sayop. Kay
kay dili lagi sila makaayo kay kulang og sa pagtuo. Ug pareha pod karon mga igsuon, naay mga pundok sa mga Kristohanon. Sama namo mga igsuon. Glory to Jesus, glory to Jesus yun kay dili pod among buhat. Pinaagi lang sa among pagtuo. Ayuhon mi sa Ginoo. Pinaagi sa pagtuo. Way gamit-gamit og tambal, tested and proven sa akong kaugalingon ug sa akong pamilya. Mga igsuon, nganong makasulti ko nga ingon ani tungod kay nahitabo sa akong kinabuhi. Lisod pod, magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, wala kay kisinatian about sa gahom ni Jesus nga gihimo diha sa imuha na makaka. Nya unsa man ang mga bakakon na mao na nga ako nag-share ko sa pulong sa Ginoo. Pasalamat jud ko sa balaan nga espiritu ni Jesus nga sa diha nga mutuo ka dili jud ka pakaulawan. Giayo ko pila ko katuig naganto sa akong asma, bukog panit daghang dili kaunon tungod kay gidili sa doktor. Bukog panit na lang. So sa diha nakahibalo ko ani nga pagtulunan sa the word of God's spirit and life, gikwan ko nga mag-eskwela mi. So sa diha nga mag-eskwela, daghan imong mahibaluan. Sa diha nga kuan makahibalo ka mo abog og sakit, unsa hinungdan sa sakit, ana tudluan ka. So kung naa kay pagtuo, himuon nimo diha sa imuhang kaugalingon. Pareha nako mga igsuon. Ang akong ipasigarbo gyud mao ang gahom sa Ginoo nga akong gituhuan. Ug salamat sa Ginoo nga pila na katuig gikan adto nga giayo ko sa Ginoo. Pila na katuig hangtod karon nagpasalamat ko nga nakaatubang ko, nakasangyaw ko, nakashare ko sa pulong sa Ginoo kung unsa kagamhanan ang buhi nga Dios nga nag-ayo nako aron og kamo duna may pariha og nahitabo sa ako inyo pod kanang mahibalan. Pinaagi sa pagtuo pod ni Jesus Christ. Eskwela mo kay ako nakahibalo ko ani. Pinaagi sa akong pag-eskwela sa Bible School diha sa Cagayan kay Pastor Alfred Berandal Kaslam. Tudluan ka na niya step by step nganong nagmasakit ka. So mao to mga igsoon nakahibalo ko, glory to Jesus gyud mga igsoon. Mao na nga ako bisan inani na ang akong edad 66 na ko mga igsoon, gusto na ko nga ipaambit ngadto sa mga katawhan nga kadtong wala pa nakahibalo, makahibalo sila sa akong naagian aron maluwas pud sila sama kanako. Mga igsuon, maka kining pulong sa Ginoo, masina giingnan ang kana kunong religion nga wala nagagamit og tambal, unsay gihingalan kulto. So, kulto na hinuon ang wala gagamit og tambal. Nisalig lang sa Ginoo. Unsay hinungdan nga si Jesus gipatay sa una? Kay nangasina sila. Nasina ang mga kadagkuan sa mga templo. Mauna nga ug kung namati lang unta sila, dili unta mahitabo. Pero kuana ang tanan kanang unsay ngalan na program na ang tanan kay aron og wala pod nagpakasala si Jesus, wala pod si Jesus nagpakamatay, ang sala nga atong napanunod sa atong ginikanan dili pod ta mapasaylo. So salamat sa kamatayon ni Kristo dito sa cross kay nakakuanta na kaambita og iyatang gipasaylo pinaagi lang sa atong pagdawat ni Jesus Christ. Dire sa Juan 18, si Jesus gihukman nga patyon. Gihukman si Jesus nga patyon tungod kay nangasina sila sa gibuhat ni Jesus. Unya mibalik og migula si Pilato og ang mga Hudiyo. Wala ako makakaplag og katarungan aron silutan siya. Ultimong si Pilato, dili siya, wala siya nakakita og salain ni Jesus nganong ilang hukman sa kamatayon. Na gusto unta ni Pilato nga dili si Jesus mao ang
kuan dili ang sa panahon sa pagpasaylo sa mga kasalanan nga sa una ug ang tao lagi makasala maghalad man og mga baka gadepende kung dato ka baka unsa na diha ana pero og pobre ka adto lang pug ka sa tukmo adto lang pagka sa kuan inana sa una ang makasala mao na nga hasol kay mga igsuon mao na nga si Father God wala gyud siya na kuan nga naghuna-huna gyud siya kanunay nga unsaon niya maluwas ang tawo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan nga iyang gihimo gihalad niya ang iyang bugtong anak nga mao si Kristo Jesus o mana gisilutan si Kristo ingon dayon dire sa Juan 19:16 pagkakita sa kadagkuan sa mga pare ug sa mga gwardiya kaniya misinggit sila ilansang siya sa cross kinsay nagpalansang sa cross ang kadtong mga kadagkuan sa simbahan mga pare maoy nagpalansang ni Jesus tungod kay ug magampo sila wala sila'y gahom unlike ni Jesus sa diha nga magampo og masakiton maayo ang mga masakiton mauna dayon sa buhat 3:19 mauni tungod kay ang Dios gugma gyud ang Dios mauni ang sa buhat dayon wala na gibali ni Father God ni Jesus wala niya gibali nga kuan siya gipalansang siya sa krus wala niya na bali-baliha nga gipalansang siya sa krus ngadto sa mga tawo nga mga kadugo ra gihapon niya tungod sa iyang gugma rin din sa buhat 3:19 busa pag hinulsol kamo og balik sa Dios og pasayloon niya ang inyong mga sala tiaw nimo ang gugma sa Ginoo niingon siya busa pag hinulsol kamo mauna nga ang Ginoo tungod sa iyang gugma nag-ingon siya pag hinulsol kamo mauna mga igsuon nga mahuna-hunaan nato ba sa atong kaugalingon ang pagpakamatay ni Kristo Jesus wala siya sala pero iyang giangkon ang tanang mga kasalanan aron maluwas ta dapat nga atong mahinuktukan kung unsa gyud ang gugma sa Ginoo pero kaniigo lamang kami nag-share ining pulong sa Ginoo kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga igo rami gasabod sa mga binhi siya ang magpatubo mamati man ang tao og dili pero kinahanglan nga makahibalo sa pulong sa Ginoo mauna ang hinungdan nga ang pulong sa Ginoo ipasangyaw tungod sa gugma sa Ginoo nga ikaw kaha mga